Ang kalibutan igsoon magkadaotan gid na, pero gusto ni Lord nga ikaw nga Kristohanon giluwas ka sa Ginoo, dapat di ka moawat sa ilang gibuhat. Ngano man lisod kay kuan nga ginahitabo ni sa ilang nga daotan sila, unya tungod sa ilang pagkadaotan gisilutan sila sa Ginoo, gituyo usahay ko sa Ginoo para ma-aware ta nga di ta moawat silang binuhatan. Kay pag moawat ta silang binuhatan, may ngadto pud ta sama nila. Amen. Mo na igsoon usahay kini pulong sa Ginoo, ipadungog na to, ipalabay dunggan na nato igsoon. Wala tay kasing-kasing nga ato mga pamilya nagbuhat sa pares ilang gibuhat, o tay kasing-kasing nga moampo sa ilang aluya man sila kung kini sila magpadayon silang binuhatan, maglangoy ni unya sila sa kalayo sa impierno. O tay pangandoy nga bisag musulti na nang nila nga balag prangkal pagastorya, undangan na nang imong gibuhat naman kanang butanga, makalaglag nimo na sa kalayo sa impierno. Nang usa ka amigo nga ako sang gibadlong gyud. Gikas-an ako siya nga kanang imong binuhatan anak. Makaguba na sa imong pamilya, bibiyaan ka sa imong pares tungod kay bisyoso kayo ka. Ikaduha, maguba na sa imo ang kaugalingon. Ikatulo, maka-impierno na. Wala ko'y paninglan kung di na ko paninglan sa Ginoo kung maunsa tong tawanan nga naman ako na siyang giingnan daan. Nga kanang imong gibuhat, makadaot gina sa imong kinabuhi.